ayaw paghukom aron dili ka pugahukman sa Dios. So once again, good morning kanatong tanan. And I would like also to greet happy good morning sa atong mga followers sa atong Facebook page, no, mga kanhin ako parokyano. Kumusta na, no? Naghinaot ta nga naagid mong tanan sa Kapiskays Panglawas, no? Walay ubo, walay sipon, walay hilanat, walay labad sa ulo, pero nagginhawa pa, no? Isod man kayo, wa nakaumha, wa nakahilante, nahanglan nga siguruhon ginato ning ginhawa, no? But anyway, karon doon na tayo mga pagtulunan nga gitudlo kanato ni Kristo. Sa may pagtulunan, matud pa niya ayaw paghukom sa uban aron dili ka pagahukman sa Dios. Doon na uban nga muhukom-hukom pud ba? Mura pog mga tawag nato mga judge, maghukom-hukom siyang isika ingon. Pagkapinan pag istorya, no? Pagkapinan pag mga sakit nga pulong human nga ni hukom, pagkapinan pa ayaw na ana, no? Kung panalitan moingon ka, tapulan ka, basig moingon niya ang imong isika tao. Ang ikaw, magihan ka, balasan niya hinuon ka. Dangagon ka, moingon po siya. Ang ikaw, dili ka dangagon. Yan, ano? Sumura og basin ba og sumbalikon ka niya, basig mag-away na hinuon mo. So manangan niingon si Kristo nga ayaw na lang hukom din ha. Kung doon na kay galahang buhaton, buhatan na. Ayaw rag pangangin anang uban. Kaya may uban nga rag mangangin ba? Ug kugihan sila, kinahanglan po nga mukugihan ang uban. Ayaw. Ug maayo silang mo decorate, kinahanglan ang uban maayo pong mo decorate. Mas maayo arang-arang na lang na. Kaysa magtuo nga siya ray kabalo. Klaro ba? Muna siya. No? Sa ato pa, mag-amping ta sa atong mga pulong. Dili kita magpasagat o gamit pulong sa paghukom. Kaya basin baya kung sumbalikon ka. Na mo na gitawag na to, ang atong tinubagan, usahay kung atong pamalandungan, makatabang baya po. Maingon ka nga, kanang sumbalikon ka ba? Maingon nga, ikaw dangagon ka. Maingon po na imong giingnan nga. Ang ikaw, dili ka dangagon. Actually, makatabang na. No, for us to be self-aware. Na pagkadungog ni mo na, ayaw kasuko. Tumana ang iyang giingon nga, pamalandungi pag kuno ng imong kinabuhi. No? You should be aware of who and what you are. And after that, self-acceptance. Dawata, kaya kung dili ni mo na dawaton, dili ka babago. No? Kanang maingon siya nga, ikaw, kuan ka, kanang wakay pulos. Ingon ka na, nag-ingnon ka nga, ay ikaw, maayo ka, no? Tagaya nagbili. Try to examine yourself. Muna gitawag na to sa in English o self-evaluation, self-awareness. Sulay kuno tinuod ug tan-aw ng imong kaugalingon ug maayo ba ka. Try to examine, no, kung unsay maayo, kung unsa puy dili diha nimo. Aron dili ka mamahimong judgmental. Klaro ba? And after that, self-acceptance. Kung unsay imong mahibaw-an, sigon sa imong pagpalandong sa imong kinabuhi, dawata, ayaw og ingon nga imo pong i-deny bisag nakabalo kang sayop ng imong gihimo, and try to be aware of who and what really you are. No? And then sa imong pagpamalandong, iapil na pula magpamalandong kung nganong nahitabo man ninako, nganong nahimo na manoon kung kanang gitawag na to judgmental, nganong nagsigi naman kung hukom sa uban, ngawa ganit na ako ma-examine akong kaugalingon. It is because siguro ang imong relasyon sa Diyos wala na, no? Dili na ang Diyos mo'y sentro sa imong kinabuhi kung dili ikaw na. Now, for example, no, nagserbisyo kang simbahan, ha? Ang nahitabo na hinuon daghan kay kang kontra. Nga naman, tungod ka sa imong pagserbisyo sa simbahan, ang imo man din kaugalingon mo imong gihimong sentro sa imong pagpangalagad, dili man di ay ang Ginoo. No? So instead nga sa imong pagpangalagad, medyo mabuutan ka, medyo mamahimo kang balaan, nahimo ka na hinuong dautan, matingala kay ining ubad nga nangalagan na himo na manuuning dautan. Imbis unta nga mahimong santa o santo kay nag-alagad og simbahan, mura na mahinuog demonyo ni uban. Ano man eh? It is because nawala na ang imong awareness nga ang imo daing giserbisyuhan mao ang Ginoo. Klaro ba?
You should be aware that God is the center of everything. Kasi gid ay dili gyud ingon nga kining naa pa kay laing gihuna-huna sa imong pagpulo panilihig dinha, sa imong pagtulo decorate dinha, sa imong pagtabang sa imong isig kaingon. Dili di ay ang Dios mo imong gihuna-huna. Ang imo di ay kaugalingon aron ka daygon, aron ikaw na magbuot-buot sa usa ka lugar. Ikaw na magbuot-buot sa simbahan. Mulabaw ka na ganis pare kani usahay noon. Mulabaw ka na pare din na gani ka mananghid. Mudikta-dikta na lamang kang usay mo ganahang buhaton. Nga naman, tungkol kay, you are trying to be more, dili na ka-aware sa imong kaugalingon. O dili na po ka-aware. Nga imo di ang gialagaran, mao di ay ang Ginoo. Yan ano? So imo gina siyang pamalandungan. Nga si Kristo sa imong pagka-lay minister, sa imong pagka-MBG, sa akong pagkapari, sa ato ang sa imuhang pag-apil-apil ang mga renewal movements, mga renewal movements. Ato yung tanahon nga dili ang atong kaugalingon mao'y atong gi-promote, ang atong gi-promote ang Dios. No? Dili ako, I'm not promoting myself. Although nga doon ay mga tendency sa atong pagkatao nga murag mahitabo nga ingon ni ana. Muna nga usahay kung tunay mga buluhaton o niya ikaw mo nasa front line nga dili ka mapasalamatan. Tabo na. Di lang na ako isulti ang parokya. Doon ay event, active kayo siya. Active. Siya yung nag-una. Sus, pagpasalamat na kay dili man siya may gipasalamatan ang uban man. Kabulong kung kusay gihimo. Ni undang. Nadi na ko. Ako pa'y nangusog niya mo ni nga dagkang kay kong mga anak. Nahago, nagdaot pa ko o niya wa man day taga-igbili. Di na ko. Ay, muna klarong example. Self-centeredness. Pero kung God is the center of your life, dili pa gani ka gusto nga i-mention ni mo pangalan. Dili pa gani ka gusto nga pasalamatan. Gusto ni mo nga ang Ginoo mo ihimayaon tungod sa imong gibuhat. Klaro? Sabtan ko, unya kinahanglan nga kitang naa sa simbahan, kita gyud mag-unaan nga maulaw ta. No, kita na hinuong simbahan may mga salawayon hinuon. O nang uban nga dili na lang hinuon manimba. Ano man, kabalo kag usulti sa uban? Wala mong silingan, sige mo na simba pati mangilarang batasan lagi na. Demonyo lagi na kinaiya na. Ayaw, no. Kinahanglan nga you will promote Christ sa imong kinabuhi. So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, niingon si Kristo, ayaw paghukom aron dili ka pugahukman sa Dios. So manikamot kita, doon na magutay gitawag nato sa in English o kanabang weaknesses by human frailties kung sa pinulungan pa na nga in English. But we will try to overcome. No man ay ginaingon nga musalig ra gyud kita sa Dios, magampo kita kanunay nga evaluation o maday gitawag natong self-awareness and self-acceptance aron gyud nga makurihian nato kung unsa man gani ang sayop nga atong nahimo manindog palihog.